Hello mga ka-listeners, good evening. O nga ako sa simbahan mga ka-listeners kay ning simba no diyan. Simbang gabi sa drone mga ka-listeners. Unya karon pag gyud taga pakita mga ka-listeners no. Mga 21 days na sukad sa kung pag-upload sa drama no. Wa ko masayop. Unya try lang ako ron mga ka-listeners no. Nag-vlog lang ko diri mga ka-listeners kay labong na ako diri. Try na to og upload niya og makaya ba no? Nya isa lang ko magbasa sa comment mga listeners no kay gibili man ako ang usa ka cellphone mo na ang kuan wa sala tay basa sa comment no nya para ditso na sa dang inyuhang pag paminaw di na mo malangan ba sa ato ang pag kuan sa drama bumubo na siguro nitong intro vlog no nya tingali mo insert ko ano video sa Shopee no nangata ko'y ubang i-unboxing mga naka-order na di ko mga listeners ba sa kuan kadto ito na yung gingon ninyo mga convert og tape to MP3 naka-order na ko niyaging adlaw ni abot ang legit siya pero ang problema kay bati og resulta nag convert sa MP3 anang nay magtingog bitang na bitaw mas kuan noon di noon klaro mapili ra ang ubang mga tip siguro nga klaro ang kuha pero katong kasagaran mga record na po sa una kuan siya palpak na di man mag klaro kuha ni i-convert ng MP3 kay tungod siguro sa kadugayon na sa tape ba o sigurong kuan pero og sa katong sa kasit na ko nga usa katong og gipakita bitan ako ninyo sa akong unboxing no sa una adto na ko i-play usog siya kay kuan man dako man to siya pero sa dito na sa katong murag Walkman nga pang convert to MP3 kinahinayan hinagtingog mapili ra siguro tong mga tape nga klaro gid kuan ba kanang audio ang problema kay di gid tanan na kuan naiuban nga nangadaot na siguro to tong sa kadugayon mo na nga wa gid pakyas akong plano nga magpa-play ko sa mga drama sa una no katong bisag mga intro ra ba sa una mga drama ang nagani ko ina-record sa una nga drama nga naa katapusan ba pero katapusan ra pod pakyas man sa kaset na lang siguro to na ako i-play ba niya pakusgan dayon i-record sa cellphone tingali kay para maklaro-klaro siya og paminawon pero di ko dingon po full drama kanang mga kuan ra ba intro mga ginagmay nga kuha sa drama mga clip mga ka-listeners unya ako lang nag-i-istorya no para naputay ka istorya ako lang di pa balo ninyo no nga naka-order ko tong naging adlaw sa katong pang-convert lagi tape to MP3 pero pakyas kay dili tinaw ang resulta muna ang kuha na lang buhon ipakita na ako tong unboxing ato or ang video pakita na ko ninyo to no katong order na ko pero legit siya kay ug magpa-play ka og kanang tape mo play good siya kana lang pag convert na kay murag kuan pero di lagi pud tanan depende po siguro sa karaan mo gutong tape pud una nga kuan dili gid siya ingon og klaro ang resulta mo kalit nay mas labaw pa ng saba paminawon nga tas nga na ba mas labaw pa siya og gikusgon kontra sa na-record nga kuan ba audio bati jud siya resulta lahi siguro na sa kuan kanang sa computer iage kay tinaw gyapon siguro mo siguro diferensya ba og kining Walkman nga gamay ra man dili kusgan sa modala sa kuan sa tape kana po siguro yang kanang reader sa tape bitaw ikumpara nimo siya sa cassette kidako ang sa cassette dako siya nya mas kusgan ang iyang kuan ba sa Walkman kay ug imuhang tape kay karaan na kay gahi naman na ituyok mo na nga guban mabubod malumop bagumos mabugto pag usahay kanang kay
ilukot naman, ibiraho nimo, buntingon na lang, makuhaan ba yan na. Kusgan tong sa cassette yun mga ka-listeners. Lami yung tag na ay cassette nga maka-convert o tape to MP3. Pero wa pa may nakaimbento siguro. Pero wa pa kay ang nakita no sa Shopee kato pa mang anang bukman ang dating ba mga ka-listeners. Nya mo ra na akong kuan ni sa tama na ika topic na toron kay yamom tay basa og comment mga ka-listeners no. Mag-unboxing ko ako na ko i-order to nga unboxing sa kanana po pang solda ba kay practice kog solda ayog cellphone naguba may nog samot. naayo akong keypad sa una baga gayem binto bagyayon ako naayo god problema kay na namin natangtang usa ka pisa ba. So pag open na ako sa cellphone gitaw din ako ang SIM card una na kung sa kay gamit atong pisa nga tangtang kay gibrasan na ginugtot brush ba para makuha ang mga bug ba siguro natandog to nya pag utro na uguan kay natangtang man na igo man sa paglugit na sa screw ba to natangtang kaya pag on na ako sa cellphone gitaw dag SIM card mao na to resulta na jud damage ang network niya dili kasi kung message di sad siya makakuan di makakuwag signal ba mao jud tong natangtang mao to inungdan na sayanga sa kuang kuan pero mo lagi practice pa man madugay bisig maana dai no mangayo ng cellphone kay hinay naman ang kuan hinay naman kita sa YouTube ano na ako mga ka-listeners magkita kung diskarte lain ba ayo kung cellphone practice pero di surtehon balik di ko anig paningkamot sa pagpangitag mga drama kay saon man kay horot naman gud ang mga drama mga ka-listeners no sa uban nga uploader na horot na nila ba na nangita ko lain diskarte nga maka sideline pero way mahimo makakuan di ko anig balik sa mga drama no manusisusisa akong mga file pero napa man koy file to nga kinahanglan bang i-arrange na ako mga ka-listeners para maka-upload yung mga drama pohon di na ko musado kanos kay dagan pa ko gikabisihan lagi nang ngita kog diskarte ba saon ako no maro to akong update mga ka-listeners no di ta maglangan no paminawan niyo ang part 6 na siguro no mo sayo part 6 sa drama nga Ako Imo Bang Higugmaon. Sabi nila walang araw darating ang Giablihan nila ni Henry ug Barbie ang attache case. Ilang nakita ang titulo sa mga yuta diin ang iyang mga ginikanan mauitag iha. Ilasab nakita ang papeles sa kumpanya ingon man ang titulo sa hasyenda ni Henry. Samtang sa laing bahin, nagplano sila si Dadang ug Aldo pagbutang og hilo sa water dispenser ni Henry. Unya may gisugyot si Dadang nga nakapaulbo sa kaspan ni Aldo. Mauntay tuyo ni Dadang nga magpakaaron ingnon nga ayuhon sa pagtagad si Henry. Gituman ni Dadang ang plano ni Aldo nga human sa ilang kasal ni Pamela, sudlo niya ang opisina ni Paeng aron pangitaon ang titulo sa house and lot nga iyong tipuyan. Balik kanila nila Henry ug Barbie, may nakita silang sealed envelope. Pinaagi sa pagtugot ni Henry, giablihan ni Barbie ang envelope. Niya ang laing sumpay ning sugilano. Ako, imo bang higugma? ikat ako. Niya na ang sud ning gisilyaduhan nga envelope kaw. Ako tanawon to. Oh. House and lot title. Ang titulo ni sa inyong bahay ug yuta kaw. Ang inyo ning gipuy-an. Tanawon tumayo gaw kon. Ilabing hapong nga ni Papa ug Mama ang nahimutang ning maong titulo. Gaw. Ilagyungan kaw. Rafael Lastimosa married to Eloisa Alforque Lastimosa.
Ngunay nga ni Mama. Gibati naman kung kamingaw nilang duha. Gaw, Hinaguan siya kung magginikanan. Bahay siya kung magginikanan. Lain mo'y nagpahimos. ikaw nga anak sa tag-iya to anay noon magpuyo sa garahian. Si Papa mo'y hinungdan. Nganong nanaog na lang ko sa grahian. Dili ko makatuon kun magpabilin ko sa mong kwarto ni Aldo. Ano nagkatipon man sa mong duha sa Aldo? Ako man tatong kwarto. Pero mihangyo si Papa nga kaming duha si Aldo ang magtipon kay wa na may laing kwarto sa bahay. Kagmay pa mi, okay na ko. Pero siya nang nag-college na ko, di na ko makagwantas kamal dito ni Aldo. Iya gani makita nga magtuon ko. Magpa-sounds din siya. Pakusgan pa yun. Mao to, ako na lang surrender. Ako na naog ug mipuyo sa grayan. Sa pahis yung tawana. Tungod ni Papa, ako may nanaog sa bahay. Di ko gustong mahasol ang akong amahan. Karon, nga klaro naman nga ilang duha ni Tiyo ug Tiya angahan sa titulo. Ikaw na'y dunay dakong katungod sa maong bahay. Nagkasultir ba ko ng mga madadang? Ngaway manghingili nila sa maong bahay. Pero wa sila'y katungod nga mapuyo dito gaw. Masang din lang ka. Tigaliw niya magkagubot sa mi. Ang akong ikabalakan, kung ako silang papawaon, asa man nila papuyas mo pila. Ni Anang Higayo na asawa na si Pamela ni Aldo. Hindi na mag-iskot may tuod na gaw. Ipusag balik ang mga papilis gaw palihog. Gusto kang ibalik ko ni sa opisina? Ayaw, ibalik lang diha siyang sulunan. Okay. May last will and testament nga gibilin si Papa nimo. Dili ko interesado na gaw. Kinahanglan nga magbatong interes. Kay doon na kay dakong katungod nga masayod unsay iyang last will and testament. Gusto ko mo tanaw sa Sindagaw. Maayo kay sayo kami anhi. Nagpaabot ay ka na ko, busing? Doon ako isugo nimo. Unsa man na, busing? Asa ka mo palit og gabas para sa puthaw? Ha? Unsa may imong gabson, busing? Ngano mangutan naman ka? Hinayan ko pangutan ng busing, oy. Nervyoso man sa tanim mo. Ngano mangutan naman sab ka? Suguon ka gani, sugot dayon. Nangutan na pa man ka, busing. Mautong, gitubag sa tagagpangutana. We, unsa mga putaw imong gabson? Gusto ka makatilaw sa skumo nako? Pinasok taon, busing, oy. Unsa tayo imong isugod na ko, busing, oy? Ay na lang. Lain na lang ako pangutanon. Sa sunod gani ba? Sa sunod gani. Ayaw initang akong uha. Ni sayos buntag ha? Pait na ba yan inyo, eh? Reklamo ka? Busing, oy. Lagi ha? Malituha gyud aning busing Aldo, eh. Last na gyud ka, busing. Hasta na imong mama, last na gyud na. Isumbong ta gyud mo ni Dong Henry. Gaw, nianas na mulong. Kisap na siya gaw. Si Mr. Romulo Yaris, good. Ako na lang na siyang ginganlan og Noy Mulong. Kay mao may iyang gusto. Di ba? Hain naman siya. Anay, mauna na dun. Noy, ablihin lang pultahan, Noy. May muntag sabnoy. Pero, alam pag share na ko. Wa po ko'y kapasigarbo aron sang piton kong share. Ikaw na good mo, akong amo, sir. Nakakita na ko nimo. Gusto mo taon sa kong budoon ni mo, pero napugngan sa diyang
Nadunggan ako nga nagisgot og asinda ang kapuyo ni Papa nimo. Nagkailan na siya nimo? Awa man tingali. Gidara ba siya ni Papa sa Sinda? Wa gyud. Nahibuong bitaw ko. Nganong wa si dad ni Papa nimo. Nadungog yun ni mo noy nga nagisod katundadang sa asyenda. Oo, Miss Padre. Murag iya mo tingali itong anak ang iyang kasulti. Mao to nga midali ko biya. Kaya di ko gusto nga makila siya nako. Maayo gid ang imong gibuhat noy. Usapan, mga tumag ka mo sa Sinda. Mas payo nga karoon tayo biyahe kaya dili pa init. Gaw, may importante kang meeting ron. Wa kay ang ikabalakan ka. Gi-cancel ko ang tanan kong meeting. O gipostpone ko sa akong secretary ang tanan kong mga bisita. Gitagana ko ni adlaw sa pag-uban nimo sa asyenda. Salamat, Gaw. Kaon mao ka na. Sige, manlakaw na ta ni Mulong. Mga pila ka oras ang atong biyahe paingon sa Medellin, eh. Nag-cruiser man ta, dito after 2 ka oras na diretso man ang atong biyahe. Muna. Mayo noon. Naghinaminam na ko makakita sa Sinda. Naginamhinan man sab ang atong trabahado sa Sinda, sir. Naanasab ka ha, ni Mulong? Ang ubang na nag-iyaw nga Sinda sa Medellin, senior o senyorito ang itaw nila. Mga dato mo to sila, Noy. Ikaw di ay. Dili niya akong hinaguan, Noy. Sa ako ni mga gidikanan. Pero si Sir Paeng, di pa tawag o senior. Ay, nahilogod og nawili kayo miniyaw eh. Maadto siya sa Sinda, murag yun, o dilitig iya. Si Mama, Noy, nagkaadto na? Oo, sa bago pa yun lang napalit ang Sinda. Pero, subo lang pala dungon nga, dali lang ikauban ni Sir Paeng si Ma'am Eloisa. Bitaw, 4 anyos pagkuko sa dihang iya kong gibiyaan. Change topic. Noy, Yeah. doon na ba itanom dito nga saging? Duna. Oy, magpaluto niya tanoy. Hindi na kinahalang paluto, Bisoy. Kaya nigabot na ito dito, andam ng iyong paluto. Unsa? Gipaabot sa taga dito ang pag-una mong amo. Hinungdan nga, nangandam sila. May kasal mga isla baboy, amo nagasal-kasal. Nganong nag-anda pa magid mo? Amo kong sugato ng pag-una mong amo, nga mao ikaw nung hindi. Pusa, kinahanglang balipay ka usap, uban sa imong mga tao. Di pa ko ninyo amo, Noy. Sa pagkakaroon, si Agaw Barbie unay mo dumaa sa negosyo ni Papa. Kinahanglang makahuman unang kus kong pagtuon. Una mga ako sa inyong gipaabot, gikan ako. May pauli bang inutil gabi, ma? Ambot lang. Di na gani ko mahibaw kung unsa siyang orasa mo uli. Kisa may maabli sa gate. Aron makasod siya. Usag ko masayod. Nga nanungutana ka man, may tungod di atong inutil. Natural. Kay tingalig makugang unya siya sa higayon nga gabsun ko ang kandado. Tuod, no? Pero kung sirado ang kandado, natural nga wa na'y tao sud sa iyang kwarto. Maayo ginang maniguro tama. Sige, susiha una kung sirado ba ang kandado. Kinahanglan di na mapalso ang akong plano batok di atong inutil. Unyang sa man, doon na ka na naandam nga hilo. Hilo ka ba'y bilib ning imong anak? Doon na. Kinahanglan buhaton mo dayon ang mga plano. Aron wa na'y sagabal ang atong pagpanag-iya sa tanang kabtangan. Patay. Di pa panimo pa Ilaling hiloon si Dong Henry. Oh no. Kinahanglang di ko mulihok. Ning akong nahimutangan karon. Aron di sa masayod nga nahuman ako kaon sa taas. Luy. Kaluoy ni Dong Henry. Sige. Tingali kita'y makagamit, ha? Tarong nga, basig kita'y makagamit sa maong tubig. Maunay himuunta. Kuy, Ay kabala ka, ma.
Alang rato sa inotel. Kamulong tayo mo inuman ng maong tubig. Hello, Day. Choppy lagi mo signal. Nagbiyahe ko, Day. Nganong nanawag ka man? May ragidig na nawag ko nimo. Muadto man ang tapos sa imong office. May ragyo di ay. Mahago ka lang unta. Hain man day karon. Kuan. Doon ako tambungang meeting. Sige sige. Manawag lang ko nimo balik ha. Magsusi ko to ka na sa office ha. Sige, Day. Kauban mo si Henry? No. Ako rang usa. Sige sige day. Manawag lang ko nimo balik. Bye and enjoy your trip. Salamat, Day. Bye day. Bye. Ay. Nganong nagpalimod ka man nga kauban ko ikaw? Tigalig busulti siya ni Aldo. Tigalig basinan sabdong kanahan. Bitaw sad no. Nganong kanahan man si pamilang maadto sa imong opisina? Gusto siya mo trabaho sa imong kumpanya. Unsa? Wa kay plano? Aron babaga ng ilang kasara? Para sa unsa pa? Nangandam na sila alang silang kasal. Busa, lisod ang pugnan ang ilang kasal. Kung imong tug-anan si Pamela sa imong gipati, dili ka siya mausab. Unsa? Di na mag-isklop na ito ni Pamela gaw. What if lang ang mao kong pangutana? Di na mausab si Pamela gaw. Tungod kay mo iyang gunaw na. Nagkagasto na si Aldo. Gawas pa. Gipa-enroll na siya ni Aldo. Gawas pa sad na. May kasuko na ko si Pamela. Tungod kay sayop lang ang iyang pagtuo. May tungod sa imong paglikay niya. Di lang na ito sila labtan gaw. Sakit man tuod pero itugyan ko na lang si Pamela kadto kang Aldo. Unsa man kaya akong buhaton? Naghunahuna di sila nga sa paghilo ni Dong Henry. Wa pagid sila mutagam nga sila nakaingon sa kamatayon ni Sir Paeng. Unya karon naghunahuna na sab sila sa anak. Ay, unsa man kaya akong buhaton? Kung akong tug-anan si Dong Henry, mutuo sab kaha siya nako. Dili kaha ang akong kinabuhi mo ay maalaot kung itugan ko ang akong nadungog. Ay, di pa daw ko gusto mawa sa akong pamilya. Mga gagmay pa tao ng akong anak. Ang kamagwangan, high school pa. Sus, anong ako man sa'y nakadungog, eh? Emong, Sa man kaya akong buhaton. isa man imong. Ano ko pa magkamukihol diha? Madam? Sabi na itabo ni mo? Madam. Nagunahuna lang ko sa akong mga anak. High school pa tao ng akong kamagwangan. Ang damang auto be, manlakaw ta. Asa mo ta, madam? Nalumutan naman ka. Disod kaayo nga mag-drive ko, madam, nga wa ko mo sayod, asa ta paingon. Animal kag ka imong. Permi kag yung dunay rason. Gara-garaon ka. Ablihi una ng putahan be. Una ko ikaw tug-ani kung asa ta paingon. Ay, sige, madam. Matod sa atong wedding planner. Karon na ta mamalit og wedding ring nato. Kasayo sad good. Mas maay na makapili tag nindot og mahalon nga wedding ring. Kinahanglan ba gyud nga mahalon ang wedding ring nga atong paliton? Kinahanglan gid pa. Kay wedding of the century ba yung atong kasal? Mo siya kung gusto nga dili makamahay ang imong mga ginikanan nganong nagpakasal ka nako. Tungod kay kwartahan mo. Pamila, nganong dili ka makadayeg sa akong tinguha alang sa atong kasal?
Maumong kaya akong gihuna-huna ang umaabot na to, Alto. Unsa may mahitabo kung mamabdos tayon ko. Oh, problema ba ko na? Di, mangita tag mahalon og bagitan nga ubigay ni. Aron di ka maglisod sa pagpanganak. Og private hospital ang imong angkan. Sige lang kag gasto. Wa biya kay trabaho. Trabaho? Anytime makatrabaho ko sa kumpanya ni Papa Paing. Busa ayaw paghunaw na niya na, Pam. Okay? Dali na. Malakaw na ta. Kadiyot sa kay mag-ilis ko. Hoy, Imong, unsa man, gigutom ka? Wa man madam. Unya? Nganong mura sigila ka dos mo ang auto? Do naman ko'y mukalit og labang madam. Ha? Imong papatay! Unsa man itabo nimo? Kung doon na kay problema, ayog dada sa imong pagmaniho. Pasayloat lang ko madam. Do naman ko'y ginahon dito sa amo. Giingnan ka na lagi nako. Ayog dada sa imong pagmaniho ang imong problema sa inyo. Di na mahitabo madam. Pagtarong ha? Dili pa biya ko gustong mamatay. Sir, dong Henry. Salamat dong. Malipayon kayo ang mga trabahante. Ila kag yung ipaabot dong. Nalipay sab kay kuno nga nakakita nila. Abi mo dong. Kaniadto, mga saop ang tawag nila. O sa dihang na politician paing kini mga asinda, dili na saop ang ipatawag nila. Kundi mga trabahante na. Malipayon kaayo sila, Noy, no? Oo. Husto ka, Miss Barbie. Kung unsa may ilang gibati ni Papa, ha? Gusto ko nga mausab na ilang bation nga rin ako. Gusto kong kontento silang trabaho o silang madawat. Noy Mulong, Dahil, wa kahay mga walhon ni anang mga trabahante. ayaw ka wala ka, Miss Barbie, ha? Kontento ang mga trabahante silang trabaho. Ingon man sa madawat lang sweldo. Busa, dili may tabo nga madani sila sa mga walhon. Doon na day mga walhon ng dapitan, oy? Di man tingali mawa dong, labi na sa mga probinsya. Pero mas daghan ang tos bukid. Doon naman tayo mga tanom dito sa bukid, Noy, no? Duna. Pero ipasalig ko ninyo nga malinawon ang asinda ni Henry. Maayo noon. Kina. Mga order ninyo. Pagkauman, kumagkaon, isuro ko kamo sa katuban hangtod na sa bukid. Nagunsa man ta dinhi sa hardware, Alto. Doon lang ko kita na, Pam. Murag naguba man ko ang stand sa akong video kay. O ako ni Gabson. Ikay mo gabas? Gibangaan ka nining umaabot ni mong husband? Kabaw sa itaw ko gamay sa mga ginagmay nga mga ayuhonon, eh. Unya, mopalit ka karon. Mananaw na ako. Mamili ko kanang hait nga gabas. Nga bisag gibag-on pa sa 2x2 nga puthaw. Maghuwat lang ko nimo dinhi sa gawas. Ikaw na lay pamili. Uya, dili ka kalaayan. Ayaw lang pud pagdugay. Okay. Mamili rasab ko. Magdali lang ko. Kinindot ipoy aning lugar, ago? May mong... Ani unta ka mag-honeymoon kung kaslon ka. Kadaghan ka na mong anagaw, no? Tugibog daw ni Dapita, og mingaw. Huwag kalaig badungog, gawas sa mga huni sa langgam. Bitaw ka. Lapad man di ang katuba ni Papa, no?
Doon na pagit kuno dito sa bukid. Mga tutagaw. Di makadelikado. Dili, kay wa may mga walhon nga nagpuyo dito dapita. Ang mga tao di ay kontagaan mo lang sa mayong pagtakad sa hustong sweldo. Unya patrabahoon sa saktong oras. Dili may tabo nga mutraydor na siya nga mo. Ang mga taong gutom kaw, maoray makahuna-huna sa pagrebuilde. Kung magkahukom ko nga, ano na kong puyugaw, ikaw na may bawas sa kumpanya. Huy, mag-abogada pa kuno. Basta, ganahan kong puyo din eh. Tugod kay malinahon ng palibot. Busa, malinahon sab ang imong una-una. Ay, gaw, gaw. Tuanas na imulong, nag-una na nato. Kinahanglang dunay makatabang nako. Aron dili ko mabuang ni akong problema. Pero kinsa man siya akong sumbungan. Kung tug-anan ko nga akong asawa, sigurado yun nga papangitaon ko niya laing trabaho. Pero ano kung kayong mabiya ko? Kay regular na ko. Tanay mo. Saon? Hoy, Imong! Sa ba nagdamgo ka? Ma'am? Natog ka? Oo, madam ay. Sorry kayo, madam. Doon na maguguygi imagine. Mong wadayin ko makabantay nga migawas dahi ka sa mall. Animal ka imong ha? Tingalig madisgrasya na gyud noon taron. Pagbantay ba sa imong pag-drive? Aldi na to mahitabo, madam eh. Sakay na, madam. Pagwatay. Mamauli na to, madam. What? Di pa. Doon na pa ko gikasabot nga kinanan ako gyud siyang pagkikitaan. Oh. Unsa ba may imong gipaabot? Sakay na diri mo. Tingalig maliit ko sa akong gikasabot. Litche. Katong ako nakita nga gabas, ako tong balikon. Ako na nahatod si Pamela. Kinahanglan nga mawa sa mong kinabuhi ang inutil. Nagpahimo ka gyud ditog payag sa bukid, no? Nagkunaw na ko gaw. Kung ako'y klase, at ko dito mo pahawahi. Nakasiguro ko nga abi-abihon kagud sa mga tao sa asyenda. Daghang kong nadungog nga mura silang nakakita og artista. Ibas kong ipagkatawa na. Tinuod lagi. Sa man mo diretso ta sa bahay? Panihapon una? Pasog na kay ko gaw. Gusto na kong pahawahi. Iapit lang naman ko sa bahay palihog. Sus! Namalihog pa ang bag-o na kong amo. Way unay ha. Di na ko makita sa mga katabang. Kaya nag-iyahay nag-uli ang mga stay out ng mga katabang. Kung tuwa pa ang kandado o sirado pa ni, nagpasabot lang. Ngawa pa mauli ang inotel. Kinahanglan daliun ako akong trabaho. Ug andam na sa ng tubig na ipuli ko sa iyang water dispenser. Hinay-hinay ka ng mamatay, inotel. Biyerto malagit. Gituyo tingalin sa kong kasabot ng hardinero. Mayo noon. Hinahit ko pagsiranggit, unya ilaka. Mingaw ng palibot. Bisamot nga kamingaw ni Papa. Ugma, budo ako silang nabong. Ako pahibaon nga nakaadto na ko sa asyenda ni Henry. Oh, may tao sa akong kwarto. Kisa magkana, magdali ko.
Oh, Aldo? oh, Unsay imong gabson? hoy Inotil. Kung unsa may naa sa imong lasaw nga utok sayop na. Gusto ko gablihan ang pultahan ng imong kwarto pagsusi kung naa ka pa ba diha. Ugwa ka na makamata. Mas lasaw ang imong utok, Aldo. May kandado ang akong kwarto. Bote ba sa bote, ana? Ngawa ko sa sod. Hello, day! Ikaw pa'y gihuna-huna? Ikaw pa'y maghuna-huna daotan? Bahala ka na! May concern di ay si Aldo na ako. Unsam ka to yung ida. Gusto, sigaw Barbe. Kinahanglan bantay ko uban na ni Mama Dadang ug Aldo. Nagduda ko sa gibuhat ni Aldo nga maunta ang paglungkab ni akong kwarto. Limal! Oh, naunsa ka? Naabtan gi ko niya itong Inotil. Unsa? Naibaw di ay siya nga, lungkabon mo unta ang iyang kwarto? Ambot lang. Kung may tuo ba siya sa akong katarungan, nga gusto ko lang masayran unsay nahitabo niya. Kay wa ko na siya makita nga misud og migawa sa kwarto. Iya kang naabtan nga nagabas na sa kandado? Wa inoon. Mauyang naabtan nga gihiling na ako ang kandado. Oh, kay inutil mo tong tawhana. Tingaling mituo siya sa imong katarungan niya. Sige, matuog na lang ta. May komplot itong tawhana sa atong mga katabang da. Unsa? Ngano nakasud man ang Inotil? Nga wa man nato madungog ang pag-abli sa gate. Tingalig doon nalay danghag sa atong mga katabang. Misod nga wa ayo ha pagsira ang gate. Maunang wa na to mahibaw ang iyang pagsud. Dili ma. Nagdudagig ko nga dunay kumplot ang Inotil sa atong mga katabang. O kinalang masayran ko kinsa siya. May kawatan kahang mutugan, Aldo. Kung gusto kang makaila niya, kinahanglang maniid kag maayo. Di ka sila mutugan ma, konti unan ko sila sa akong armas. Doon na kay Armas. May kwarta na ko ma. Busa sa iyon kaya na ako ang pagpalit og armas. Bisag kung sa klasiha sa armas. Makapatay ka na imong kalaki, Aldo. Ha? Tingaling mapriso ka. Mapriso lang ko ma kung magdanghag ko sa akong pagpatay og tao. Ayaw niya yabag-yabag, ha, Aldo? Hapit na inyong kasal ni Pamela. Kana mo'y unaha. Wa bayag yung nagsugo ni mo aron magminyo ka. Basta, susihon gid ako kinsay kumplot sa Inotil. Sa makadayon tayo buhato ni Aldo din isang kwarto. Imposible na magsusi siya sa kong kahimtang. Ngano? May giplano na siya. Kinahanglang magmatgon ako. Nagduda ko sa gibuhat ni Aldo din isang kwarto. Matuog na ko. Busayo kong adto sa lubong ni Papa, ugma. Ingaman ka, Mama. Ako ipahibaw ni Papa nga nagkadtunog ko sa Shinda. Ug ako lang nahimamat ang mga trabahante dito. Pa, ano ugon nga uwa ka na? Imo untang makita ang paglambo sa imo Shinda. Good night pa, Ma. Huwat ako ninyo ugma sa buntag sa iyo. Sir Paeng, ikaw may una na akong nahununaan. Aron sumbungan sa naghasol sa akong hunahuna karon. Padamguha taon ko, sir. Kinsay angay na akong tug-anan sa akong nasayran. Di na gid unta mo gusto mo balik sa inyo, ha, sir? Kay di yung ko komportable sa inahan og anak. Pero doon naman gigisugo si Miss Barbie, sir. Ako kuno silang panid-an. Og sir, doon na ko yung nadiskubrihan. Pero kinsa may akong tug-anan. Padamguha taon ko, sir, uy.
Nagkaon naman ako sa lubong na ni Papa o Mama. Oh, si Brad Imong ang naa silang lubong. Oh, dili na ko tugawan si Brad Imong. Muhin na ko sa pagpadool niya. Tingaling nag-ampo siya. Abi ni mo, sir. Nang limbawt yun ang akong balhibo sa dihang nakadungog ko sa ilang plano batok ni Dong Henry. Ila ko nuning hinihinayan sa paghilo. May nahuna sila sa pagpatay ni Dong Henry, sir. Uy, di na gidaunta ko gusto mo drive pa ni Madam, sir. Tinuod ba nga ako na dungog Brad Imong? Dong Henry? Dong? Ginihara ko nagpaminaw siyang pagkumpisa ni Papa, Brad. Nangayon kag tabang sa usa ka patay. Nga gusto kang padamguhon ka ni Papa. Aron tudluan ka, kinsay imong sumbungan. O gitubag na ang imong hangyo, Brad. Kaya wag yung tuyo nga nagkaabot na nini. Dong, uy. Mahadlok man ko sa ilang bahad. Maudayang naabtan ako sa Aldo sa pultahan sa kong kwarto. Ha? Nag-unsa man siya dito, Dong? Ambot lang. Murag doon na siya gidang gamas man tingali to. Gusto ko nun niyang ablihan ng akong kwarto. Aron pagsusik ko na unsa na kuno ko. Kaya wa siya makakita na ko nga migawas sa akong kwarto. Bugirog yung tawhana. Ang gusto gid ako masayran, Brad. Unsay nakaingon nga nung giatake si Papa. Sila gihapon, Dong. Tinuod, Brad? Nakadungog ko sa ilang panagsulti. Padung na unta ko mukaon adto sa dihang nagsulti sila sa sala. Wa sila makabantay sa akong pagsaka. O siya hinungdan, Brad? Nangayo og 1 million si Madam alang sa kasal nila ni Busing Aldo og pamilya. Naglali sila kay wa musugot si Sir Paing. Mauto, Dong. Kalit nga giatake si Sir. Si Mama di ay mo'y nakaingon. Ug siya bigyo nakaingon, Dong, sa dihang dito sa ICU. Gisudyaan ni Madam si Sir. Nasuko kuno siya. Pero nakalitan sa dihang nausab ang dagan sa heartbeat ni Sir Paing. Muday nga nagdinaganay ang mga nurses o doktor. Dito ka na ito higayon na sa ospital. Pero murag dito ko sa chapel. Paggawas na ko, mula ako nakita nga nagkagumot na ang mga nurse o mga doktor. Maunay giingon ni Madam, Dong. Nahibong ko no siya nga kalit ko nung mikusog ang tingog sa makina sa kasing-kasing ni Sir Paing. Sila di ay mo'y nakaingon sa kamatayo ni Papa. Dong. Ayaw ba taong sila tug-ani ko nga ako mitug-ani mo, ha? Kahibaw ba ka atong Aldo? Dali kayo makabakyaw sa iyang kamot. Gaan kay kamot mo dapat siyang isig katao. Ay kabala ka, Brad. Way masayod ning imong gitugan ako. Ayaw na nagpanimaos, Dong, eh. Tingaling maamong ka lang. Manimaos ko, Brad. Ha? Amahan ang ilang gilangkat, gikan ako, Brad. Sakit ang ilang ibuhan. Akong grabing pagpaubos. Aron lang di mahasol si Papa. Pero sila, nagigamit si Papa alang silang kangol. Dong, kung imo silang patyon, mapriso ka. Ano gun kayo nga sila mo imo makaduma sa inyong kumpanya? Dili na bagyod makaog iro ang ilang batasan. Ay kabala ka, Brad. Di ko mansahan ang akong kamot silang mahugaw nga dugo. Ang dugo sa pagkamapahimuslanon sa ilang kakog. Unya, Dong. Unsaon man din mo sa pagpanimaos katong mga tawhana? Wata lang, Brad. Dong, di na lang unta ko gustong report pa kong Madam. Ayaw sila, Brad. Ha? Ipadayon ang pagpaniin nila. Kung mahimo, panidi. Asa manukag si Pamila silang kasal. O kung unsay ang sakyan. Kuwan man gudong mahadlok man kung masakpan ko nila. Gahapon gani. Hapit may madisgrasya kay nagsige man ko gunahuna kinsay akong sumbungan sa akong nadungog nila. Karon nga nakatugan ka na nako. Wa ka na'y angay kabalakan. Hinoon, pun ipang imong karasig.
aron masayod unsa pay dugang nilang buhaton nga rin ako. Mulaban ka man ako. Mula ba nung eh? Pues para sa pag-alaga nila. Kung unsa imong makuha ang impormasyon, isulti na ako. Mahimo ba, brad mo? Oh, nialagi ka day. Humanang imong preparasyon alang sa imong kasal? Ang amorang wedding planner ang muhimo, anak, day. Bongga tingali ang inyong kasal, no? Ambot lang ni atong Aldo, oy. Daghan tingali kwarta. Bungga ko man ganyan mong kasal. Excited ka ba sa umaabot nimong kasal? Ambot lang. Usagoy ambot lang. Ikaw naman say bride-to-be nga, wa makasiguro sa imong gipati. Maura man goy niya sa kong huna-huna nga makalingkawas ko sa pagkanager sa akong parents. Day, ang kaminyoon baya no, dili baya pareha sa pagkaon. Nga kunway lami, mahimo nimong iluwa. Okay raman si Aldo, day. Oh, wa lagi si Henry. Gikapoy tingali to. Nganong gikapoy man siya? May biyahe siya? O kaha, daghan na siya trabaho din eh? Concern ka sa akong ig-agaw, no? Ha? Day, tug-ani ko sa tinuod. May pagtanaw ka sa akong ig-agaw, no? Come on, tell me. Wala laing masayod ni ini. Doon na, no? Doon na. Sa una kong pagkakita niya. Pero, egoistic lang ang imo ikagaw. Murag na da sa iyang pagka-dins lister. Hambog. Dili, uy. Dili tao na bugiro lang akong ig-agaw. Buutan kayo na sigaw, Henry, day. O galing lang, na-timing nga may pagtanaw sab si Aldo ni mo. Hinungdan nga, may giveaway na lang siya sa paglikay sa kagupot. Unsa? Hinuon, wa mo sulti si Kaw Henry nga maunay nahitabo. Pero maunay akong pagtuo. Kung mao na imong pagtuo, day, wa siya baruganan. Dili lang gusto ugubot si Kaw Henry. Wa na ni si Bugay, day. Gitakda na ang among kasal ni Aldo. And I feel nga important ko niya. Busa bahala na. Ipadayon ko gyud ang among kasal. Oh, sige na, Brad. Report na si mong trabaho. Karon dong, muragaan lang akong unahuna. Ako namang natukan ang nakahasol nako. Diriyot lagi may madisgrasya sa madam. Kinagsige naman ang kugunahuna sa ilang daotong plano batok nimo. Ay kabala ka may tungo na, Brad. Huwag dautan nga madaog batok sa katarong. Gabi ilang nga, ako naabdan si Aldo sa pultahan sa kong kwarto. Murag wa siya mahibaw. Unsa iyang itubag nako. Mauna tulong. Nga doon na siya ibutang sa kong kwarto aron ko mamatay. Ambot lang dong. Pero, pagbantay lang yun ni anang inahan o anak. Sus, mga demonyo na sila dong. Uy, grabe. Sagdi lang, Brad. Di bisag gumagkana ng taas ba? Ug di ko makaon bisag kung siya idalit ni Mama Dadang nako. Magmama lang yapong kaniya dong. Bisag demonya na siya. Kung di ko mutahod, Brad, mas maglabi ang ilang daotang tinguhan ako. Ug manginaot ko, ang ilang konsensya, may muna is pagtulisok nila. Liwat yung ka ni Papa ni Mudong da. Asam day ko na upaliwat na. Sige na, Brad. Manglakaw na tadong? Magpabili nun ako din, Brad. Ikaya akong paunahon katingalig. Natagbaw na rin pinaabot mo si Madam. Baka maon sa day kag mag-joke dong, no? Katong gisugo ni mo, ha? Tumanag ito, Brad. Mora na ako hangyo ni mo. Way bili madong. Timanan ko ang imong gisugo nako. Susigon ko kung unsang orasa ug asang hotela mo istar si Pamila ug unsa iyang sakyan. Mao na to dong. Sige, day. Di na lang ko magdugay. Tingali gipangita na sab karong Aldo. Basta kato akong gihangyo ni mo, ha? Oh, usa man.
Mutrabaho lagi ko din, Human sa akong graduation ba? Okay ra lagi, basta dili ka mamili trabaho. Unsa man, gusto kang mamahimong executive secretary ni Kaw Henry? What? Gusto ka man ka mo trabaho din Mo na ihatag na kong posisyon nimo. Pulos na dyan ka binuang da. Sige day, adto na ko. Husto day tuod. Sa sunod na kong anhi, may daan ako invitation. Dili mo protesta anak si Aldo? Ako sa day siyang pahibawon. Paniguro apagda sa imong agaw, Henry, ha? Nagtigwas kong kinabuhi sila si Mama Dadang ug Aldo. Mahimong wa sila tuyo sa pagpatay nimo. Pero parehas ra nga ila kang gipatay. Kay gipugos ka man sa butang nga wa kay gusto. Nga nang wa mo ko dibutog ani pa. Nga duda ka na sakit. Pa, dito na ko sa asyenda. Miadto ko dito. Imong na ning giganlan og asyenda ni Henry. Salamat kay pa. Nga nagunahuna ka na sa kong kaugmaon. Akong isaan mo pa. Usan na lang katuig. Ug mahimo ko nang dumalahon ang atong kumpanya. Ingon man ang asyenda. Dili ko tugtan si bisan kinsa nga mo pasipa sa imong hinaguan. Gano'n magsige magikag ato sa opisina ni Barbie? Si Barbie gagid ang imong tuyo o doon na kay gusto makita dito? O kinsa mo ko na akong gustong makita dito? Kinsa, Aldo? Abot lang nimo. Klaro ha. Kay wa ko makaayon sa imong sudya nako da. Murag doon na kay buti pasabot sa mga sudya nimo nako. Wa ka gani mananghid ako. Kay ngano? Kinahanglan ba nga mataglakaw nako? Manawag ko nimo aron mananghid? O tingali kon minyo na ta, mahimo na. Pero sa pagkakaroon nga gawas nun pa ko, way makabuot nako. Bisag ikaw pa, Aldo. Pamila? Ayaw gyud dudahis akong mga lakaw, Aldo. Kay nagtarong ko sa akong pagkababay. O kung may duda ka nako, mahigayon pa. Aron mo sibog ka sa atong kasal. Nganong nadugay ka mag-report din ni Imong? Imong! Nganong nadugay ka mag-report din Ako nang mihapit pa mong gugo sa opisina, madam. Ni adi ni ang imong opisina? Busa nganong ato man ka-report sa live? Uy, madam, FYI, dili ba ikay nagsweldo nako? Unsa? Dili sab ikay mo hatag sa akong overtime. Busa, mo report ko sa opisina, madam. Nganong nadugay man ka? Hala, madam. Ngano ka? Hala, madam. Di ba gusto ni Sir Paeng nga magsige kag panuyo? Ang wrinkles, makasabot ka bati sa naong sa tao. Unsa? Ngano? Bati na lang yun yung akong naong imong? Uy, ikaw dyan nagsultian na madam, dili ako ha? Pagtarong di ha? Sige madam, asa mo ta madam? Muato ta sa hotel. Hala, kung sa man ta dito sa hotel madam? Ay, di lang kong uban madam eh. Tingali ba yung kuhitong unya ni Sir Paeng nga akong kigol? Pagtarong ko di imong? Bayran ko ang bayranan sa hotel sa kasal nila ni Aldo ug Pamela. Awa, binakog. Hilam! Anha di sila mag-honeymoon sa pamilya, madam? Ngano ba ay nga magsige ka magpangutana imong? Unsa man? Doon ay nagsugo nimo aron magsusi? Oh. Nganong wa nam ka mutingog? Ay, di na nang kumangutan na, madam, eh. Kay magduda man dahi ka. O ba yung nagsugo na ko, madam? Pues, ayaw pagsigig lingi diha. Tingalig madisgrasya na sadta. Ay, di na ta madisgrasya, madam, eh. Linaw na ang akong hunahuna. Kaning madam, kining autoha ang sakyan unya ni Pamela sa iyang kasal? Dili oy. Sama niyo akong sakyan. Aw, abi nang kugmao ni iyang sakyan. Dako ron ang akong bayranan sa hotel imong.
package, reception, ang pag-isa ni Pamela o sa iyang entourage hangtod na ang bridal car. Oh, mo ba, madam? Dako gid ay kag mabayran ini, madam. Dako kayo imong. Hapit na ko gisapot. O garon dili ko sapoton. Ayaw na pagsigit pangutana. Nakasabot ka. Ang akong cellphone. Si Aldo. Ngano na nawag man ka? Wala ka sa puta? Dili bigid ko sa puton, Aldo. Ayaw lang gyud ko himuig sa kay makaulbo na sa akong kaspa. Sorry ha. Kitsa may gipasabot nimo nga laing tao nga gusto kong makita sa opisina ni Barbie, ha? Si Henry Good? Oh, come on, Aldo. Makigpakasal ko nimo. Dili ka pa gyud mo salig nako. Dili ka makapugong sa kong kahadlok nga mawa ka na akong pamila. Aron dili ta magsigiglalis, no? Ayaw sad ipamugos ang imong selos. Gidawat ko gud ang imong gugma. O gitakda na ang atong kasal. Ay, Sharo, dili pa na ebidensya nga ikaw may gusto kong hunahunaon. Nga ikaw na mao'y manag-iya nako. Buwan ko ha? Ugma na lang. Gusto kong mapahuway. Nabayran ko na ang hotel nga imong gikasabot. Maayo hinoon, ma. Akining, ma. Hmm. Tigumaon niya ang mga katabang, ha? Unsaon man nimo? Di ba gingnan ka naman ako nga nagduda ko nga may kumplot ang inutil sa mga katabang? Ganong makasud man siya din eh. Panahon sa kagabiyon. Hangtod lang noon naabtan ko niya nga dito sa pultahan sa iyang kwarto. Nito o magkasiya sa imong katarungan. Abot lang datong inutil. Sige. Karon, inig pangaon nato. Ako silang pahibaon nga gusto kang makigsulti nila. Pero nakasiguro ko nga way mutugan nila. Kinahanglan gid sila mutugan, ma. May kawatan ka hang mutugan? Mutugan gid sila. Kay silang tanan paumumon ko sa tumoy sa akong armas. Aldo, hapit na ba ang inyong kasal? Ayaw pagdali-dali sa imong desisyon. Ganong makasud man lagi din ang inutil? Aldo, tingali bayag nalimot ka nga si Henry mo itag-iya ning bahay og yuta. Asa na mo niya tapaingon kung iya tang hingin lang? Iyat ang hingin lang? Sa iyang mga ginikanan kining atong gipuy-an, Aldo. Kung iyan ang buhaton, muhunong gyud ang iyang edad. Ang inyong Sir Aldo ang nagpatawag ninyo. Busa, siya mo ay makatubag sa inyong mga pangutana nganong niya mo din eh. Yan na ba ang tanan? Niana, sir. Doon ako ipangutanan ninyo. Og kinahanglan mutugan mo sa tinuod. Kay kung dili, ipaum-um ko ninyo ang tumoy ni akong armas. Ingansado na ning akong armas. Busa-usa na ninyo kasayop. Mahimong mubuton eh. Angko na lang mo dayon. Kinsay mo abli ninyo niya itong inutil nga Henry. Iligpauli niya. Kinsa! Ayaw ko niyo glimdi! Dili ko ninyo mailad! Dili mahitabo nga makasud ang inutil nga way mo abli niya! Kay ngalo. Wala ko katungod ng musoding bay sa kumaginikanan. Henry, ganihara ka diha. Bago pa. Pero nahibuong ko nga nung hayag din eh. Hinungdan nga misaka ko aron magsusi. Pero bayaw ko nadunggan ang isog na tingog ni Aldo. Gusto lang ko masayod kinsay mo abli nimo. Matagabi eh. Si Bakuroy magpataka sila abli. Unya, mga tulisan di ang gusto mo sudin eh. Karon nga niya naman sila tanan. Huwag nagkasuhod ko. Di ka mangutanan nila. Kinsay na naog aron ko ablihan. Tingalig na limot mo. Bay ni siya kumaginikanan.
Namuyboy ka? Dili ko magkamaong mamuyboy. Pero ayaw lang ninyo did ang mga katabang nga moabli na ko inig-abot na ko. Maura na'y gusto ko tinahon. Ang gusto god ni Aldo, Henry, nga masayra niya, kinsa gyoy mo abli ni mo. Gabi ka namang good mo abot. Problema ba na ninyo? Wa ba maabot sa inyong unahuna nga duha na ang nagbantay karon sa akong kaluwasan? Sila si Papa ug Mama. Busa, ayaw ninyo hasula ang mga katabang. Ug ayaw sila hadlokan na ng armas mo. Kay may katungod silang kinabuhi. Naminggar ka, inutil! Ha? Aldo! Aldo, ayaw! Ayaw! Giingnan ko na ikaw, Aldo, nga bisag kusi sa kong panit. Dili mo na ka na mabuhat ka din ako. Pamahawa mo na! Sige, pamahawin na po. Biyahe mo din eh. Kung gusto mo magmalinaw ta, ayaw ko niyo hilabde. Tuwan ako sa grahe matuog. Mupuyo ko dito o gipasagdan ta mo dito. Ayaw lang niyo didi ang mga katabang nga musilbi nako. Nagkasabot naman tingali ta. Sige na, Henry. Dili na mausap. Umaway na ko. Isog naman ang inotil, Aldo. Kutob na siya, Jama. Unsaon pa man nimo sa pagtuman sa atong plano na paghilo niya sa hinahinay, ha? Nga nasakpan naman kaniya. Nasakpan ako nga dito sa pultansyang kwarto. Wa siya may baw sa atong plano. Kuyaw nga mag-al sa balutan ta ini, Aldo. Usay al sa balutan! Di na mamahawa din eh! Dili! Mayo ganay kaya nakatext na ko ang hardinero. Gimitingon sila na Aldo. Dublihon ko ang pagbantay sa kaugalingon ng pinuyanan. Pa, Ma, bantayin taon ko ninyo. Ipalayo ko sa kalautan. Kinahal makita gyud nato ang titulo ni Bay og yuta. Aron dili na ta magpanghadlok sa pagpuyo dinhi. Human lagi sa among kasali pamilya. Sudlo na akong opisina ni Papa Paing. Nagkasiguro ko nga tuan niya taguy ang titulo sa bahay og yuta. Kinahanglan gyud nga makuha nato ang maong titulo, Aldo. Sa higayon nga ako makuha ang maong titulo, mahimo na natong palayason dinhi ang inutil. Kung sa imong pagsud sa opisina ni Papa nimo Paing, makuha mo na gani ang titulo ng bahay og yuta. Pangitaasad ang titulo sa asyenda. Nagkatultol ka bahay ng asinda ma? Wa. Kay bisag ka usa. Wa gyud ko dad-an ni Paing dito sa asyenda. Pero gano'n nahibaw man ka? May tungod sa asinda. Kisultihan man ko ni Papa nimo Paing. Hinay sa nimong lihok eh. Ang angay gyud nga ikay tipig sa maong mga titulo. Bisag wa ihatag. Mamugos ka. O di ba? Di ba naniid ka? Hain niya ipahimutang ang maong mga titulo? Aw hinoon, doon na ka pa may gigunita mga titulo sa yuta ni Papa. May bayar naman gani ang usa nga tuwa sa uslob. Kinahanglan nga siguro mo ang bayar ma. Tunga yata ha. Tod. Kadtong imong ang driver. Nga naman si imo? Wa ba nimo pangutan ako nakatultol ba siya sa asinda? Wa pa. Suwayas pagpangutana. Sa akong buhaton kung nakatultol siya. At tuon na to ang asinda. Og magpailata nga maoy tag-iya. Doon ako'y nindot nga balita lang ni Mugaw. Unsa man agaw? Mahimo nang ipatawag mo sa abogado nga maoy nag-execute sa last will and testament ni Papa nimo. Ayaw lang unaron gaw. Ha? Unya na. Human sa kasal na ni Aldo ug pamilya. Dili ba mas nindot nga masayra nila sa dili pang ilang kasal?
O sa imong kalibutan nga, mahimong mausab ang huna-huna ni Pamela. Og di na siya magpakasal ni Aldo. Kaya nga naman ikaw. May giapas mas Pamela nga katikayunan uban ni Aldo. Dili na mo ibuot na kong ipasabot. Ang ako ba, nga tingalig mo sibog na sa Pamela tungod kay mahimong dunay gipanghambog si Aldo niya pero dili di ay tinuod. Human lang silang kasal ko. Oh, bahala ka gaw. Hello? Speaking of the devil. Unsa tayo magisulti, day? Ikaw magay among gihisgutan. Really? Have a seat, day. Thank you. Nga nung nakiskot man ako. Hapit naman na inyong kasal ni Aldo, no? Yes. Ug ni ako aron personal kong motonol sa wedding invitation. Di ka ba kasaba ni Aldo sa imong pagbuhat ini? Nga nung iyaman ko kasabaan. Labing siguro. Wa siya gusto nga mutambong ko sa inyong kasal. Dili siya makabuot na ko, Henry. Niyaangin mong invitation card, oh. O sa may mong gusto nga ako iregalo ninyo. Naunsa man ning tawhana, uy. Dili importante para nako ang regalo. Ang importante, nga makita ko kamo sa kasal. Labi na gyud sa reception. Day, imo, oh. Thank you, day. Kasuod ninyo ni Agaw Barbie, pero wa siya maapil sa entourage. Ang ako yung gusto nga si Barbie maoy ako maid of honor. Dili kay bridesmaid. Pero doon naman ko ko'y magawa nga single pa. Ay, okay ra kayo na anak ko, day. Oy, ang maong set up. Pero sa una na kong anak, day, of course, di gyud na malimtan ang akong best friend. Nagsikag hiskot sa imong kasal. Nanghatag ka ng invitation card na mo, pero wa ko makita nga excited ka sa maabot mong kasal. Mind reader ka ba, Henry? Dili man. Unya. Ngano nakasiguro ka man nga dili ko excited sa among kasal ni Aldo. Nadlo ka nga masayra ni Aldo no nga dili ka excited sa maabot yung kasal. Of course not. Bitaw, joke ra to ako, Pamela, ha? Kagwapa ka nimo, day, no? Iniksulob na nimo sa imong wedding gown? Dili na ko ma-feel ang akong kagwapa, day. Kung dili ko kamo makita sa akong wedding day. Mo tambong mi si Agaw Barbie, Pam. Bisag dili mi welcome ni Aldo o siyang inahan. Kisa may nagsulti ni mo, Henry. Nga dili ka welcome nila. Feel lang ako. Basta, ayaw ko ninyo pakyasa, ha? Kamu maoy akong special guests. Oh, niamlay ka, Brad. Wala kay duties yung madam? Ikamay akong toyo dong. Nga naman. Nahibaw na ko asang hotel mo check-in sila sa pamilya ug ang iyang mga bridesmaid ug maid of honor. Tinood ka, Brad. Gusto kang akong tutulan? Labing maayo, Brad. Dali adong, mintras na pang service, mo na itong sakyan. Kay mauman sa naimatod, nimo sa inyo. Oh, sige. Dali din, Brad. Dong, mo ni siyang hotel nga ilang gi-check-inan. Star Circle Hotel? Udong, anak manukad ang bride ug ang iyang mga kaubanan. Pero lahi ang auto nga sakyan ni Pamela. Oh, natural, Brad, kay bride man siya. Dong, nganong gusto mo kang masayod ini? Gusto ko lang makita si Pamela nga musakay siyang bridal car. Gusto ko nga ako mo'y unang makakita ni Pamela nga magsulob siyang bridal gown. Nakonta ko na si Noy Mulonggaw. Og matod niya, hapit na kuno mahuman ang gipahimo nimong payag. Wa pa di mo man. Tawga palihog og balik si Mulonggaw. Ina nga paspasan nila ang paghuman sa mong payag.
Ikaw, ay kog ingna nga ito ka na mo payo dito. No, nagtungha ko. Anong gusto ka magipahumandayon ang maong payag? Unsay imong plano? Gusto ko mo tilaw kalinaw, gaw. Ug ditong dapita, ingon sa mapalgan ko ang kalinaw, nga dugay ko nagipangita. Wa kay hunahuna nga may kauban kang makadugang sa kalinaw nga musangpot sa way katapusang kalipay. Kung itugot si kitasaan, gaw, nindot. Kung tabangan ko lang ni mga magpapa, pagkumbinser sa binuhat na gustong ikauban dito sa payag, musamot kasayag ang akong kinabuhi. Pagkaswerte sa maong binuhat ka. Nagasiguro ko nga makumbinser gid siya aron ikauban ka sa gipatukod nimong payag. Ang akong cellphone. Si Aldo di ay. Ngano na nawag ka man? Mais nag-party nga gianda mga ako mga amigo. Kailangan gyud kuno nga mutambong ko para kuno ni sa umaabot atong kasal. Tambungi. Ang imo man ka mga amigo ang nagpahigayon, ana. Gusto kang tanan kong dadon pero strictly for the boys only raman gud ang mutambong. Okay ra nako, Aldo. Basta di lang ka magpalabi sa inom, ha? Tingalig may hangover ka. Uy, doon na ra ba kuno na irigalo ni mong babae? Katawa man ka. Bisag pila pa ka babae nga naked ang ilang irigalo nako pa. Di na sila. Ug di na makahilo nako. Atik. Cross my heart and hope to die. Sige na. Mituon ako nimo. Basta ayaw na palabi sa inom, Aldo, ha? Magmotora ba ka? Tingalig madiskrasya ka simbak ko. Ayaw kalimot. Hapit na ang atong kasal. Mao nga pag-amping yun. Brad, sakay dere. Oy, mauwaw mong ko, Brad. Oy, Sakay na god. namugos man ka. Okay. Di mo nakagikan, dong. Gikan ko sa Hotel Star Circle. Kung sa mga dito, dong. Nakikita ko sa anak sa tagya sa mong hotel. Kauban ko siya o parehas may graduating. Nagsusi lang ko kung siya ba'y maduma silang negosyo sa hotel. Misikat ra ba ang mga hotel, dong? Tingalig, parehas sa kay na yan ni Papa nimo ang amahan sa imong kauban, dong. Ug kanang imong kauban, parehas sa nimo buutan. Brad, imong. Huwag kayo kanan bisan kinsa. Bisan ni Gaw Barbie. Na nagpauban ko naman din eh. Makalaom ka, dong. Mula ka ko karong gabi, hatagan kong shower party. Ngano wa man ko nimong pahibaw ah? Karon di ay. Gipahibaw ka naman ako. Ngano wa man ko imbita ha? Aldo, pulos mga babae ra ang mutambong. Ug si ate ang coordinator sa maong shower party. Kundi ko musugot, di ka matambong. Aldo, gipahibaw talang ka. Wa ko mananghid. Aon sa man, dili ko nimo tugtan? Way kasal nga mahitabo. Unsa? Ako mo ilang gihatagan sa maong shower party, Aldo. O kung dili ko mutambong, tabla ra nga way bride. So, mayo pag dili madayon ang atong kasal. Sikihan mala ko nimong hulga nga di madayon nga atong kasal. Kinagsige bagod kog panghulga nimo. Dako na ba kog nagasto sa pagpangandam ha? Para lang sa atong kasal, Pamela? Gusa ayaw gitawon ko pagkauwaw eh. Namoy boy ka? Kisa may nag-ingon nimong namuyboy ko. Gipahibaw talang ka. Nga kung musibog ka sa atong kasal, dunay daotang mahitabo natong duha. Unsa? Unsa may unyay naw nga iatubang ko sa akong inahan, sa akong mga amigo nga akong gimbitar, ug sa mga dagkong tao nga gikuha nato mga sponsors. Kung dunay daotang mahitabo nako, di mahimong
ako ray maalaot. Kitang tuha, maunay timan eh. Nganong dili man ko nimo patambungon sa shower party nga gi-organize ni ate? Ngayon bago ko? Nga di ka patambungon? Pero ang akong gusto ba, nga hangtod ko, imbitahon sa punta sa maong okasyon. Sa imong stag party, imbitado bagod ko? Wa! Kay pulos ra mo mga lalaki. Kung ayon ka ni Ana kasiloso, Aldo, dili ka makabasol na ko kung dili ko ikaw tungahon sa atong kasal. Sige na. Sige na, Pam. Musugot na ko nga mutambong ka nga ikaw ra. Kay bawa bitaw ka. Unsa ka nako kamahal. Ug unsa ang akong kahadlok nga maagaw ka sa lain. Paranoid ka naman hinuon, Aldo, nga nagaduol na ang atong kasal. Tungod lagi kay mahadlok ko nga agawon ka sa lain. Kinsa may moagaw nako? Nga hapit naman ganit di ko managad sa mga amiko nako. Tungod kay di ko gusto nga magsige tag-away. Sige na, sige na. Di na ta mag-away. Bad na. Musugot ako nga mutambong ka nga ikaw ra. Kuningon anak pa lang ka permi. Dili kita mag-away. Pagkagod-kugod. Nanasad ka, ana. Hapit na nun atong kasal. Ayaw ko'd pamugos, Aldo, good. Aron doon ay thrilling ang atong first night pa. Kipunan gini mo nga akong kahinang, Pamela. Huy. Tingalig ako ng lawas mo imong gikahinaman, ha? Say gayon nga malusyang ko. Basig dadaan ko ni magpapay. Di, uy! Mangandam na ko sa party, Aldo. Ay, imo na sa kong gingindan. Maligo pa ko, uy. Sa higayon nga makasal na unya ta. Magdungan tagkaliko. Unya na pagdamgo, Aldo. Lakaw na, uy. Kinsa tong naghatod nimo imo? Nakakita na kang gihatod ko, madam? Nadungog lang nako nga dunay mihuno nga sakyanan. Unya, ikaw mo inakita nako nga misud sagi. Gihatod ko ni kuan, madam. Sa driver na mo sa service car, madam ba? Kaarte gud nimo. Anong nagpahatod man ka? Ang madam. Pinangga good ka. Di gusto si Miss Barbie nga matagbo kag paabot nako. Ngano bang pirmi man ako madungog ang ani atong babayana? Madam, siya may gitugo ni Sir Pae nga in kasog mawa siya, si Miss Barbie mo'y tugyanan niya sa kumpanya. Ha! Tagsik man. Sek, hilam dia. Ludo ang tanong kambuang nga ka. Wala kay driver, madam. Ang dama na sakyanan kay malakaw na ta. Sige naman kang busy, madam, uy. Ang sa sunod adlaw, mauna ang kasal nilang Aldo ug Pamela. Gaw, Gaw, naginugtog ka man, Kud. Nagunahon na ka nga sa sunod adlaw mauna ang kasal ni Pamela ug Aldo. nga nang magunahon na ko silang kasal. Hangtod ba karon imo lang gihapon tagkuon ang imong pagbati ngadto ni Pamela? Una siyang pinuhat nga mo'y nakapapitik sa imong kasing-kasing, di pa? May mahimo ba ko? Aron pungan ang ilang kasal. Pero sakitan ka. Ang kunon ko. Gisakitan ko. Nga ngunang binuhat, nga may gipitik sa kong kasing-kasing. Panag-iyaho na sa lain. Pero, kung iyang kalipay si Aldo, ganun ako mampungan ang iyang kalipay. Gaw, Dili bagaw. Kung tinood kang nahigugma sa katao, andam ka mo sakripisyo. Nga andam mong ihatag ang kalipay sa imong gihigugma. ang ako lagi una-una. Kaya usara ang inyong gipuy-an. To ako ko sa grahian nagpuyo gaw, tingalig nalimot ka, ana. Paningkamutan ako. Nga di gil may magkita. Ay, ampot lang nimo gaw eh. Pero, gaw, nabalaka gyapon ko sa imong pagkapation.
Human sa kasal nila ni Aldo o Pamela. Imong, What's the matter, madam? sadyang ikaw na'y driver ni Paing. Nakaadto ba mo sa iyang asyenda? Katong hasyenda ni Henry, madam? Mao ka na imong. Nga na ibaw man ka. Nga mo na nga sa asyenda. Isultihan man ko ni sir, mahitungod sa iyang asyenda, madam. Nangadto mo, Ay, wa pagid, madam, eh. sigurado ka nga wa ka makaadto dito. Ay, wa lagi, madam. Naghisgot ra si Sir Paeng sa mga asyenda, madam. Ako bito siyang giingnan nga mga tumi, pero unya naman ko no. Imong, tingalig na makakalang. Uy, di tang ko kamaong mamakak, madam, uy. Unsa may ako makuha kung limdan ka nako? Oh, hinoon, husto ka. Gusto lagi unta ko makaadto, madam. Pero ingon naman to si Sir Paeng. Hangtod nga namatay ng noon siya. Kaning ikaw di, madam. Wa ka dada dito ni Sir Paeng? Ay, wa gid imong. Sige lang siya hisgot. Unya. Wa sa di ka mamugos nga dadon ka dito. Di na lang ta maghisgot, mahitungod sa asyenda imong. Ikaw naman sa ini una sa paghisgot, madam, eh. Ang pag-drive mo itiman na imong. Ganun imo magyugog gipaan ni Day. Aron imong makita ang hotel, day. Diin gi-check-in ming mga entourage sa among wedding planner. Sa ato pa, Day. Ready na kang mutugyan sa imong kinabuhi nga to ni Aldo. Ready na gid ka, Pamela? Dili man tingali ko muanhi kung dili pa ko ready, day. So, nakaila ka na di ay kang Aldo. Nasuhito mo na ba ang iyang kinaiya? Dali ko rang hulgaon si Aldo kung magminal dito siya, day. Nga sa ato pa, may dako gid siyang love nako. Og dili siya gusto nga mag-antos ko. Okay, kung mao na imong presumption. Wala ko'y mahimo, anak. Gusto man lang ko nga magmalipayon ka sa imong kaminyoon. BFF ko ta. Dili ko gusto nga makadungog nga nag-antos ka. Ayaw ka bala ka, anak, day. Under control nako si Aldo. Labing maayo kung mauna. Mutambong ka si Henry sa among kasal ugma, day. Mutambong man ko, no? Maayo noon. Ganun excited man ka nga mutambong siya. Gusto ka mo tanaw niya nga mag-ul? Samtang magsudong ninyong duha ni Aldo? Ha? Nganong mag-uul man siya? Di ba iyaman kong gilikayan? Ngano gusto lagi kang mutambong ang ako'y igaagaw? Gusto ko lang makita ang iyang reaksyon, day. Nga ang babae nga iyang gilikayan, mapanag-iya na sa lain. Ma, tuwa ka si Pamela sa hotel ng ilang gitsikinan? Ngano bang wa ka man mahimutang? Excited lang ko, ma. Ugma, mao na among kasal. O karong gabi ako rang usa sa bahay. Nahadlo ka? Wa oy. Ano mahadlok man ko? Wa lang ko maanad. Wa na si papa nimo pa nga akong gikatupad. Unya, wa kasab karong gabi. Wa ko maanad. Doon na kabitay kauban. Ako pa din na itong mga katabang stay-in. Lahi gyud Aldo. Ma, wa ka maapil sa reservation. Nagbasod bitaw ko. Nganong wa lang kumukuha ko sa kakwarto ning maong hotel. Nganong lahi man ang iyang hotel kaysa gi-check-inan sa mga babae. Mamunay pagbuot sa mong wedding planner. Nagdako-dako lang gid mos gasto. Mamuyboy ka? Wa oy. Gusto gani kong mahuman na dayon ang inyong kasal ni Pamela. Pero murag nakalitan lang ko. Nga ako lang usa sa bahay. Na, mga tulo para ba kagabi nga ikaw ay matuog sa ato. Mao lagi. Dili mahimo. Mokuha ko kwarto sa inyong check-inan ni Pamela. Murag dili gid nako kaya nga matuog nga maurang usa sa ato da. Ma, adtuan niya sa Pamela. Susiha, kinsa iyang mga bisita.
Day, kadiyot lang ha. May pagtingang akong cellphone. Okay ra, day. Uy, ang akom day ni igagaw ang nanawag. Nangita sa imong baho ang imong igagaw? Ikaw, cute. Kadiyot lang, Day ha. Gaw, Hello, Gaw. Hain ka ba ron? makugang ka gyud kung mahibaho ka, hain ron ko. Ha? Kaya nga naman. Hain mo din ron ka. Di ako sa hotel nga, gichikain na ni Pamela og sa iyang entourage. Espesyal ka gid ni Pamela, ha? Kaya iya ka magyong gimbitar, ha? O sumayayo diha. Unsa pa? Nangaon, unya nang libak. Iunana mo gid ang mga babae ba? Pagkatipon gani, manlibak. Ug ang libakon, katungwa diha. Natural ra na gaw, uy. Ikaw, hain man karon. Diaras tabi-tabi, Gaw. Ha? Unsa kita tabi-tabi? Bitaw, Gaw. Diyan ako sa kong kwarto. Nangita ba ya sa Pamela nimo? O saman, gusto siya nga muana ako sa hotel nga ilagi aptan. Akong pangutanon ha. O ayaw, Gaw eh. Oh, Tigalig, maaptanon niya ako ni Aldo diha. Dako ng gubot. unsa man gusto ka makisulti ni Pamela? Bye, Gaw. Hoy, hoy! Hello! Gaw! Hello! Gi-off na ang cellphone, day? Hala no. Ay, wa na day. Di-off na gud niyang cellphone. Hambugiro gid lagi na Henry. Wag yung ko masayod unsa akong sa niya. Ngaya man gyud kong gilikayan. Niya ka man lagi sa labi, Pamela. Doon ako'y bisita, tita. Gikan pa man gud mi sa restaurant good. Gisugo ko ni Aldo sa pagpaanhi. Aron susihon kung kinsay imong bisita. Nagpaabot ka nga mamahimong bisita ni Pamela si Henry? Nga na iskutan ng inutil? Tita, gididaan ba di ko nga mudawat og bisita? Ako'y nanawag ni Barbie kay na board ko. Dili maayong mudawat kag bisita, Pamela. Ang angay nimo nga adto ra gid unta ka sa imong kwarto. Aron dili ka makasagap og daotang balita. Unsang daotang balita ang buot nimong ipasabot? Unsa, madam? Sorry sa gipakita sa inahan ni Alto, day ha? Okay ra day, uy. Ingon ana gyud na ang usa ka inahan. Concern sa iyang anak. Ready na gud ang tanan. Busaon sa pamailang kahadlukan. Good luck na lang sa imong kasal ugma, day. Salamat, day. Tambong baya gud ha. O, lagi. Kinahanglan all smile ka ugma, ha? Unsa man di ay. Sige, ato na ko. Again, good luck. Ang ako cellphone. May return ko na tingali si Pamela. Oh, si Mama may nanawag? Ma! Nanawag lagi ka? May bisita ang imong pangasaw-unon. Naibaw ka ba, kinsa? Ang in-hotel? Ang igagaw sa inutil. Katong Barbie. Nag-usap siya sa hotel. Nanawag man kuno niya sa Pamela. Awon sa man. Suod ba gyud silang duha nga nanawag man gyud si Pamela? Iya man gyung gipare. Best friend lang silang duha. Iya man ganyan tang himoong maid of honors, Barbie. Pero wako masugot. Aldo, kinahanglang magbantay ka. Tingalig dunay milagros lang himuon sa imong kasalugma. Unsay milagro? Wata may baw. Dako na ba kay tag naggasto sa imong kasal, ha? Hapit gyud mo abot og milyon. Hay na maros, Barbie. Milakaw na. Wanha ko. Morika, tingalig dili mo sugot ang inyong wedding planner. Nadi magbuot na ako. Basta wanha ko. Aron pangutanon ko sa Pamela kung sa ilang gipanagsultihan ni atong Barbie. Ayan na lang paghagos sa pag-Arialdo. Mutugan ka sa pamilya nimo kung unsay ilang gipanagsultihan. Gusto ko makasiguro, ma. Dili lang ko mapauli. Mukuha kong kwarto dire. Bahala na gamay. Basta lang nga akong mabantayan ang umaabot nimong asawa. Sige, ma. Ayan na lang pagbiya diha. Papaulian na lang sa imong. Pero pabalik ka sa sayo buntag.
akong cellphone. Oh, siya go, Barbie. Gaw, nanuwag ba lagi ka? Marikid nga ka ba ito sa hotel nga giistahan ro ni Pamela? Ha? Kahit nga naman. Miabot ang inahan ni Aldo. Lain kay tinanawan ako. O saman, iya ka maghilaptan. Naghimo ba siya iskandalo dito? Babani noon, kay diha mas Pamela. Pero, wag sa kumadlok niya. Ngano, kung iya pa kong gibinastusan, dili ko ka siya suklan. Ay na lang sila tubayi, Gaw. Nagunaw na gani ko nga dili na lang kumutambong sa kasal. No, tambungin ko, Gaw. Gipersonar ba kag-imbitar ni Pamela? Ikaw di ay. Ambot lang ka, Gaw. Mas komportable na ako nga di na lang ko magsakit-sakit sa kundugan. Sakitan ka? Ay, laguputan ang may tungodan na, Gaw. O sige kaw, dili na lang kapugson. Kung magkinahalang kag ikasulti, di ara ko sa baya. Magawat ko nimo. Salamat kay Gaw. Bye, Gaw. Bye, Gaw. Taon sab ni Gaw, Barbie. Ugma, mo na ang kasal ni Pamela. Ugma, mausab na ang akong kinabuhi. Ambot, makaayo ba na ako ang maong kasaban? Ubusambot ang akong kaalautan. Pero bahala na. Bahala na. Kitsa maning sayo kayo nanawag. Si Aldo. Ngano nanawag man ka? Mo pa'y pagmata nimo? Oh, Kagahapon pa ko nanawag nimo. Pero wag gid mo tubagang akong tawag. bye. Oh, wow! Ay, ka-beauty sa ride. Uy. Unsa may akong sakyan? Ay, dara. Dali. Dali, Pamela, dali. Kadiyot ha. Ayaw ngayon ang imong headdress. Kadiyot na kayo. Kini. Nagbitay. Oh, okay na. Sige. Sakit na si mong bridal car. Kadiyot ha. Ayun na to ang imong sinina. Aron masud gyud sa auto. Kadiyot lang. Okay na. Mahimo lang bulaga ang bridal car. Good luck, girl. Thank you, Yads. Tana, driver. Sabi nila, walang araw darating ang iyong Mahinayon ka ang kasal nila ni Aldo ug Pamela? Manghikal, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ako, imo bang higugmaon? Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. nahanap ko sa'yo mga mata. Kumuha to ko listeners ang sumpay no, dugay-dugay kita nakasumpay no, nindot na ramang drama. Nya kuan. Kanang sa tawagan pag yun ako ma-arrange tanan no, ang katong buwak na salamin dai pod mag-intro vlog tingalita karon. Na buha naman ako mga copyright no, niabot na og part 9 to akong na-edit bagi pang tanggalan og copyright pero pa ko sure kung inikutrog upload to ma-copyright bagi pagbalik no, kay daghan kay copyright drama ha. Muna nga nakahuman ako og balig part 6, 7, 8, 9 basin suwayan na lang ako to magkuhan tag part 6 na mag-intro vlog ko karon mga kalisteners no.
Hapit na magsugod doon ang kuan simbang gabi man tayo isublan or ang anticipated mass nakalimot. Alam mo pa lingaw-lingaw so balaga ni mga listeners no. Nya sunod na kung basa sa shout out mga listeners no. Nya Merry Christmas day tanan mga listeners. Hapit na gid mga listeners ang Pasko no. Inatutangan namo sa kanunay sa Kapiskay, kahimsog sa Panglawas mga listeners. O guman ani mag-intro vlog na ko sa kuan sa buwak na salamin kay murag wa pa man siguro yung oras para magsugod ang ikaduhang misa. So more ta akong update mga listeners no. Mag-intro vlog tas kuan sa buwak na salamin. At mga listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo ka na mga listeners. God bless us all o hapit ng Pasko. Merry Christmas kanang tanan mga listeners.